Istoryang kahadlukan. Bisaya Horror Stories. Maayong adlaw mga kaistorya ug sa mga nagpadayong naminaw sa inyong channel. Ako day si Gilbert ug isugid nako sa inyo ha ang talagsaon nga nahitabo sa Omoa uban sa akong pamilya. Katupa ko nakasugat ug ingon ato na nahitabo nako nga di gyud nako mahikalimtan. Ug mao kini ang ako ang istorya. Nagkasabot mi ato sa ako ang misis na manglaag mi kagabi sa usa ka park sa amo ang dapit. Kay naalagi daw ko ni artista katong gabi una. Giimbitahan kini kay nagsing abot naman ang kapistahan sa amo ang lungsod. Mao nga gipakatug una nako ang amo ang anak pagdayon ng hapon ni ana. Kay lagi plano na mo nga dadun ug aron di pud kini magduka igdayong gabi kay panigurado ulahi gyud na ang main artista mo gawas o magpakita. Pagkagabi na ni ana, miadto na mi sa may park dala sa among motor. Unya kay medyo sayo-sayo pa man sad, nakadesisyon mi sa ako misis na mga unusa mi sa usa ka barbecuehan para mabusog. Giparking una nako ang ako ang motor sa may parkingan adto na dapit. Unya ako dayon kini gipakilid aron di maigo sa ubang mga motorista o mga nagdalag sakyanan. Para safety lang pod kung ugali na imo gawas sa maong parkingan. Gipauna nako ako ang misis sa barbecuehan ato aron maka-order na siya uban sa among anak. Ug ako miapas ra pagkahumandayon. Nagsugod na mi og kaon ato ug tungod sa akong kagutom nawala sa akong hunahuna ang yawi sa akong motor. Nakabantay ko na wala na kini sa butanganan sa akong bulsa. Nalimot ko og kuha ato sa motor tungod sa akong pagdali-dali. Maong midali-dali ko og barog nya dayon dagan padulong sa parkingan. Ug giadto gyud dayon ako ang yawi sa akong motor. Kay basin mawagtang unya to ug simba ko ako ang motor maapil pa gyud. Pagpadulong nako ngadto sa parkingan, sa layo pa lang nakabantay ko nga naay bata sa likod nga bahin sa akong motor. Ug dili kaayo na ko maaninag ang dagway sa maong bata kay naa kini sa suok nga bahin. Unya nga ako ang motor nakapwesto pud adto. Sa akong tan-aw, bata gid kadto. Gabarog siya sa akong motor. Unya gatanaw-tanaw kini siya sa may kilometrahe niini. Nya gatanaw-tanaw pud kini sa palibot. Gahikap-hikap pagid kini siya sa akong gibili na helmet. Dihang nagkaduol nako, kalit lang kini nga nawala sa akong pananaw ug nahibulong ko nga kun ngano nawala kini og kalit. Ug nakapangutana ko kung si kinsa sad kadtong bataa. Nagpanglingo-lingo na lang ko ug maayo na lang gani ang yawi sa motor na ara sa butanganan niini ug dili dayon ako gikuha. Nya mibalik na ko sa barbecuehan aron motiwas ko og kaon. Padayon gihapon ang akong katingala ato kung anong naay bata ngadtong kalit lang nawala. Ug unya, samtang galakaw ko pabalik sa barbecuehan, nakalingi kog balik sa parkingan. Tuwa na sad ngadto ang bata. Gabarog na pud mismo sa akong motor. Apan itom kini nga mura jud og anino ang makita sa iyang tibuok nga lawas. May aksyon pa kog balik ato kay ako untang badlungon. Apan nawala na sad kini og balik. Unya sa akong pananaw, gimalik mata lang tingali jud ko ato. Kay di ay kay pagtan-aw na sad nako, anino ra man day kadto sa punuan sa kahoy. Duda nako basin sa ako atong kagutom, mao makakita na lang kog bisag unsa. Sa akong hunahuna, nakalak naman pud tong akong motor. Wala na gyud ko mutanaw pagbalik sa parkingan ug milahos na ko ngadto sa may barbecuehan. Pag-abot nako, wala na lang ko maghisgot sa ako ang paris. Kabahin atong katingalahan nga ako nakita sa may parkingan. Kay basin magubaon niya ang gabi inamo. Mupahadlokanon kaayo nga akong misis. Ug usa pasad na ang amo ang bata nga hadlokanon pud kaayo. Naliwat kini sa iyang mama gyud. Nahuman ang gabi ato, ngalingaw kaayo mi uban sa ako ang bata ug asawa. Dayon, mamauli na mi ato. Padung nakukuha sa akong motor ato, dihang nakakita na sad ko sa maong bata, nga mura lang og anino, ug nakatambay gihapon kini sa may motoran na sad. Duda nako, dili na gyud ordinaryo na bata, kay paspas kaayo siya magdagan-dagan. Ug kung adunay tao na ngadtong dapita sa parkingan,
mura ra gyud kini og gadula-dula lang. Nya mawala lang pud kini og kalit sa pananaw. Gipikpik na ko ang akong mga mata kay basin bunga na sadto sa akong kaduka. Maong gikuha dayon ako akong motor ato sa parkingan para mamauli nami. Gibaliwala ko na lang kadto ang maong anino nga mag-agi-agi. Dihang gasuot na ko sa akong helmet kay mo pauli na unta gyud. Nakita na ko sa akong visor sa helmet ang usa ka bata nga nagbarug duol sa akong atubangan. Ug nahibulong ko nga kun nganong naibata adtong gabarug unya gaabli kini sa iyang mga kamot. Basin mangayo siya og bayad sa parking o unsa ka. Pero wa man untay bayad ang parking nga adto kay pista baya. Nya libre ra pud ang mo park. Nahibulong ko ato nganong naa si adto gabarug. Apan pagsaka nako sa akong visor sa helmet, nawala na pud kini og kalit. Duda nako, giduwa-duwaan na gid ko atong orasa. Mupay alas 10 sa gabi ipod ug nisugod naglawom ang gabi. Pagtaod nako og balik sa visor kay mularga na gid ko. Didto nakita na sa nako ang bata nga gabarog na sad sa parkingan. Wala ko magdahom sa akong kakurat. Ud kun ngano nakakita ko ingon ato. Kay nahinala lang kaayo. Kay kung akong isaka ang akong visor sa akong helmet, mawala ang bata. Pero akong ikanaog, makita na ko siya. Kapila gito na ko balik-balika, ug saka kanaog ang akong visor. Makita og mawala gid sa akong pananaw ang kadtong maong bata. Wala kapugni nga nang limbawt akong balahibo atong orasa. Mao misakay gyud dayon ko ato ug mipadagan dayon sa akong motor kay basin unsa ni say mahitabo na ko adto. Katingalahan man lang gid kaayo nga ang uban nga nagkuha sa ilang motor wala ra man makabantay sa maong bata. Murag ako ra gigipakitaan siguro ato. Mipauli na ko ato sa amua nga adunay katingala gyapon sa kong kaugalingon. Nakapangutana ko og si kinsa sad ka tong bataa o nganong ingon ato man ako makita sa yaha. Nakaginhawa lang ko og lawom ato pag-abot na ko sa amua. Unya nakabantay ang akong asawa nga gahinuktok gyud ko ato sa paglingkod-lingkod nako dito sa may sala na. Gibaliwala ko na lang kadto pod kay mao lagi mahadlok na ang akong asawa basta magstorya-storya na og kahadlokan. Apan di gyud balikayan nga mabalik nako ang mga nahitabo sa parkingan ug nakahuna-huna gihapon ko atong maong bata hangtod sa ako anang pagkatulog. Sa akong sigigunaw na ato, nakadamgo na hinuon ko nga naa daw kuno ko sa may tunga-tunga sa dako kaayo na parkingan ug daghan kaayong motor ato. Nakakita ko og senaryo sa usa ka panghitabo ug ako mismo wala ko makasabot kung ngano nakakita ko ingon ato. Maong sa ulahi aning akong storya na ako'y makonekta nga basin apil pud ang ako ang damgo sa mga nahitabo. Mao to nga nakakita ko og senaryo nga duna daw kuno usa ka motor ug ang driver niini nakasuot kini og helmet. Tan-aw nako, parehas jud kayo kadto sa ako ang helmet. Hasta ang porma ug hasta pud ang kolor. Migawas daw kini sa parkingan, unya palarga na kini. Kita na ko sa unahan ang usa ka bata nga nagpadulong sa nagmotor. Ang driver sa motor kusog kaayo nga nagpadagan ug sa wa damha kalit lang ang motor midasmag sa maong bata ug ang kadtong bata maayo gyud kaayong pagkalagpot sa dapit sa parkingan. Pero ang kadtong driver mura lang kinigwala sa nahitabo. Wa man lang jud makakita nga nakadisgrasya siya. Siguro, sa kahadlok po to niya nga nabuhat, misibat kini kalit nga mura lang og wala. Kita nako nga ang kadtong bata nagkadugo kini og wala na milihok. Didto nakamata ko sa akong damgo ug miginhawa ko og lawom tungod sa akong nadamguhan. Nahibulong gyud ko ato kung nganong nakadamgo ko ingon ato na pud. Unsa na pud kay connection ato nga gipadamgo man kog ingon ato. Pangutanan ako sa akong kaugalingon. Nakapanghupaw ko sa akong pagmata ug wa gyud hinuon ko makatulog og balik sa sige nako og hunahuna. Dakong pangutana po nako nganong parehas ang ako ang helmet sa katong helmet sa driver nga nakadisgrasya sa akong damgo. Wala gyud ko mahimutang na hinuon. Mibarog ko sa akong paghigda kay mo inom unta og tubig sa kusina. Dihang nakakita ko sa ako ang helmet ug wa gyud nako damha. Nakita nako sa visor ang refleksyon sa maong bata nga anaa didto. Ug galit lang, midako ang refleksyon sa maong bata dito sa helmet ug naa na kini siya sa sulod sa helmet gyud. Kurat kaayo na kung nakita siya nga nagkadugo ang ihang naong naangan to. Nakapanawag ko sa akong kahadlok ato tungod sa akong nakita
ug mibalik ko sa kwarto namo nga gakurog ang akong lawas sa kahadlok. Dili na gyud ko mogawas kay basin magpakita unya to nako ang maong bata. Nahibulong akong asawa ato ug naunsa daw ko atong mga orasa. Pagkaugma na ni ana, dito na ko nakadesisyon nga ipadispose na ko ang katong ako ang helmet. Kaysa tinuod lang, ang katong helmet nga ako ang naangkon, napalit ra puto nako kay naitaw ang nagdeal ini sa ako Human ako gidispose ang maong helmet, nagpabindita ako og holy water sa amoa ug nagpaasok ko sa tibuok na mong balay. Noon, wala naman pud magpakita ang bata sa amoa pud ug nahimutang na noon ko, human pud nga giapil ako sa akong pag-ampo ang kadtong maong bata. Akong pangutana, di ba kaha naalaan ra ko o napaghinalaan lang sa maong bata kay parehas mi og helmet sa atong nakadisgrasya sa iyaha? Nganong gisundan masad ko ato niya sa amoa? Napagtanto nako, di ba kaha ang helmet nga gisuot sa nakadisgrasya o nakasagasa sa iyaha kay mausad ang helmet nga ako ang napalit? Kamo mga kaistorya, unsa may inyong pangagpas ug unsa pud ang inyong ikaistorya? Palihog ko og comment ani nga story kay ako apod unyang basahon. Ug diri na lang kutob istoryang kahadlukan. Daghang salamat sa inyong paghatag ug pagtagad sa akong story nga gipadala. Kini si Gilbert ug maayong adlaw kanatong tanan.